kadtong mga anting-antingan. 15 minutos, ila kong tumbahon. Pero sila ra hinuna tumba. Amen. Kadtong isa ka taon, gitabang sa mga pastor, hindi naman makabang. Amaw itong nagdawat ang barangay captain, gitukuran ng simbahan, nagpatukod na siya. Amen. Maw yung dili lalim kini mo sunod sa Ginoo. Dili sayon mga lagad sa Ginoo. Ang Kristohanon kung sigihan pagsulay, maunang tinuod nga alagad sa Ginoo. Maunang testimony. Uya gihusted ko dito sa Pakibato. Pagkaman ako gwali sa Kulusas, barangay Kulusas sa Pakibato, pagsaka na mo dito sa na ako'y mga kauban mga pastor sa Baptist, kay nanguyog sila sa ako. Kay para daw makasinati sila sa dahog sa Ginoo. Mga Baptist, puro mga Baptist. Kanang diriral Baptist. Pahulay mi dito sa punuan sa kawayan nga way tunok. Gikukod mis mga armadong gilibutan nami. Gibati kong kulba. Kay nabakuhan man ko. Nadungog na ko ang pagkanta dito sa langit kadtong gikanta na ko ganina, kadtong gipakanta sa Ginoo, gipagawas ko sa Ginoo. Yes. Nabilin ang mga kauban na ko nga pastor sa Baptist. Pag abot ako sa luyo sa bukid, nag-ampok ko nga para makagawas ang akong mga kauban. Nakauman kong ampok na anak to sila. Nanluspad sila yun itong akong nigagaw nga pastor sa Baptist pastor, wa man gyud mi nakamalay nga gawas ka, yung kung Ginoo nga nagpagawas sa ako. Yes. Uya kadtong mga rebelde, kadtong mga aramado, matulpan nila. Nang nanagan sila, nagtingala kay nawa daw kaniya sa tunga. Wato na will nun. Ingon to si Parago kadtong wa pa, matulpan nila kadtong pastor sa mga ni, matulpan niya, kuyaw tong si kadtong pastor nga akta ng si unsilang, yung kundi man ako ang kuyaw ang Ginoo man. Yes. Mautong naluwas ang kauban ni Parago nga commander. Pastor na siya karon. Og daghan na nagpabautismo. Praise God. Amen. Maunang mga testimony. Request na po ko dito sa Butuan. Nag-ingon si Pastor Manuel, Pastor, pwede ba po ato ka dito sa gintong araw nga tribo? Iyong kong pagkagwapo nga pangalan. Ingon si Pastor Manuel nga Assembly sa God, Pastor Jamie makasulod dito kay patyon ni ihawon ni kay mahaon silang tao. Kutob diri ang ilang laway makakitag Bisaya, yung kuade sa akong adto basig ihawon ko. Iyon siya di ka siguro ihawon kay nitibo man ka, yung basa man makailangan nitibo ko. Anak uli ko sa amuan. Nagpasting ba kung tulog ka adlaw gabi? Di ba si Esther? Ang insakto nga pagpasting tulog ka gabi. O tulog ka adlaw o gabi. Tulog ka gabi. Pagka na akong pasting ng padayagman ang Ginoo, papalikod ko dito. Nananghit ko sa akong asawa. Naghilak-hilak na ning akong asawa, basi daw kong iyawan mo. Wa man po siya nagkuyog. Marang mingawon ko, mingawon yun ko. Dili man mausap ang bisan mga tigulang namin. Maura man gihapon sa gikan sa pagkabatanon hangtod sa pagkatigulang. Kaya dito na ko sa agipa ko sa Butuan City, paingon dito sa Kabanbaran. Pag-abot ako dito sa Puting Bato, yung ko Pastor Manuel na anak ko. Uya ugma, mo ato na ko katong imong giingon ng gintong araw. Ingon siya, ihatod ka ka ugma, kutob lang sa maabot sa motor.
Ang pagkaugma giaton ko niya basta ang akong akong sampot basta nag-untol-untol sa motor, grabing lisod ang agianan nga karsada. Kuya, pag-abot dito sa maabot sa motor, nagbaktas paingon sa gintong araw na ako'y kauban na makasabot sa gintong araw. Pero si Pastor Manuel nag-ingon siya, Pastor, mangandam lang kay malipong ka sa ilang gahom. Yung kuun sa kaha ang ilang gahom kay gikan mangkus gahom sa kalibutan. Baktas paingon dito, pag-abot dito sa ginganan sa Lusong, gitawag nila ang mga gintong araw dito sa bakilid. Ingon katong ilang leader, baba mo direk kay naay misyonary nga ata. Magwali. Ang nagbaba katong daliraway, nagbilin nga tao sa ilang balay. Pagtanaw na ko kay grabing itong sinaw ang ilang lawas. Kulot, itong pa sila sa negro, itong pa sila sa kaning mga mamanwa dito sa Surigao. Naitaw nga taas na isundang, yung kumao siguro ning tig-ihaw tao. Ako andam na kung ila kong ihawon. Di ba si San Pablo nag-ingon, ang atong kadaugan mao ang kamatayon, mao nang dito mahadlok, magwali sa pulong sa Pinoy. Nagsugod ko nagwali, naapod ng interpreter, nang hilak ka itong mga gintong araw, nagtindog ka itong taas nga tao, nag-ingon, gigakos ko na iyon sa pastor, karong pami nakadungog nga naadi ay Ginoo. Iya kong girigaluhan sa sundang. Buwapo kayo nga sundang. Basta kadung mga gintong araw, ila kong gigakos. Nagpasalamat sila nakadungog nga naay Ginoo. Kadtong giingon ni Pastor Manuel nga makalipong ang ilang gahong, dili ilang gahong kundi ilang kabaho ang makalipong. Mao nang mga testimony. Dili sayon kini mag-missionary. Kinsa man mo kuyo sa ako pabalikon man ko dito sa gintong araw. Bumalik ko ulang na lang ko sa signal sa Ginoo kung makabalik ko dito. Yeah, hallelujah. Amen. Maunang mga testimony, praise the Lord. Uya, pagkahuman dito na po ko gipadala sa Ginoo sa mga tao nga mga ikugan. Iyon ani kataas ang ilang ikog nipis. Kung mulingkod sila ilang ipalusot sa salog, kay sakit man daw. Dito ko nakakita sa babae, nagpaampo siya. Nagtindog katong ilang leader nga diwatahan, anting-antingan. Nag-iyon katong pastor sa Wanis, unsa man brad, imo nang dawaton si Jesus nga personal manluluwas karon. Nag-ingon siya, ako nang dawaton kay wa man ko nakaayo sa ako mga sakop nga masakiton. Upat ka buok. Apag dawat niya, gisumbag gisipa katong kauban ako nga pastor sa Wanis. Maay pag-review na ko kay natumba man siya. Wa man naigog katong pastor nga akong kauban. Murag baki nag-ambak-ambak akong gituluhan. Review, awa na naluya na siya. Nagginay-hinay siya, nagtindog, nag-surrender siya. Iyon sa pastor mo, surrender gyud ko sa imo. Iyon ko ayaw surrender sa ako, Ginoo lang. Di alam ka sa Ginoo mag-surrender. Mautong 24 ka buok iyang anting-anting iyang gisurrender sa Ginoo. Amen. Gisunog na mo. Praise God, maunang mga testimony dalay ko ng Ginoo. Amen. Kung dito ko ipadala sa Ginoo, nagkalaan na mga dapit, ang ipasudan nila sa aqua karne sa ilaga. Mukaon man pud kog ilaga, dili ilaga ka nang magsuri-suri sa balay. Dito sa lasang ng puyo. O kadtong karne sa bitin ka ng kubra, mukaon man pud ko. Kundi ka mukaon sa ipakaon sa imo, malain man ang imong gimisyonan ng mga tao. Kuya, abot po ko nito sa mga tribo kung dalaga, way sanina, nagsayal lang siya, kung dalaga. Pero kung kanang ninyo na anay sanina. Dili pwede magtanaw ka kay ilang kang salaon, gingalag salaon, pangayuan kang butang.
Bawal kung maglaman. Dito po kung ipadala sa Ginoo. Nakaingon ko kung naay ulit tao ma-discourage sa dalaga. Mao ng mga tribo. Kalain-lain ng mga tribo. Praise God. Dalay ko ng Ginoo. Amen. Nya, kadtong giingon ako nga dito sa bukid, bisan unsa ipakaon, kaunon na. Kay mao man ang kinabuhi sa missionary. Kung naay mo invite sa ako sa siyudad na mabawi-bawi ang pagkaon dito sa kabukiran. Praise the Lord, dalay ko ng Diyos. Amen. Dili kagabion mo ato na ko karon sa sumpay sa akong mga testimony. Kadtong 2013 sa bulan sa June, sa Pizza 16, panahon sa among panimbahon sa Domingo. Samtang kadtong akong anak ang kinamanghuran nga pastora siya nagsungli dito sa Panaga. Alas 10 sa puntag, kalit ko nagtumbas diya sa salog sa simbahan. Nakahapak ko. Gikuha sa Ginoo akong espiritu pag abot ako dito sa langit. Gipakita sa Ginoo ang lamisa Redina. Uya, na ako'y kauban nga missionary di po si American. Ambot po sa iyang tribo. Giatubang di sa kining lamisa, akong giandam sa akong mga katawhan nga mga balaan. Praise God. Puti kaayo nga lamisa, way kinutuban sa akong pagtanaw. Taas kaayo nga lamisa. Mga gwapo kayong lingkuranan, ang makalingkod sa lingkuranan kadtong balaan. Uya gitudlo sa Ginoo kadtong dito sa gipawalihan sa ako sa una dito sa Hinsaugon sa Liti nga girijik ko nila kadtong nahitabo dito sa Liti kadtong natampungan ang barangay. Nag-ingon ang Ginoo mao nang dangatan sa mga tao gahi ang ilang kasing-kasing. Og dito sa Bohol mao nang gisulti sa Ginoo. Uya gipakita sa Ginoo ang akong anak nagwali sa maayong balita at dunay mga bunga sa mga kahoy ang kaulugan sa mga bunga mga kalag na dala sa tiilan sa Ginoo. Pagkauman gipabalik ko sa Ginoo. Ang akong asawa nagsulti siya dili siya makaduol kay naa may mga anghel nga duha ka buo. Akong anak nga pastor si Diri, nakailaman si pastora sa akong anak. Dili po siya makaduol sa ako kay naa may mga anghel. Gialsa ko sa mga anghel, gidala ko sa pulpit. Nag-ingon ang isa ka anghel, nga nung wa man tarapuhi ang imong singon. Ang mga anghel sa Ginoo dili mo tunog sa yuta. Ang ilang mga tiil murag buronsi. Mga tiil sa anghel sa Ginoo. Uya mo ito nagtestimony ko nga dito ko gikan Redina. Andam na ang lamisa. Amen. Ang mga anghel sa Ginoo, Redina sila. Maulat na lang sa pagwating sa Ginoo, ilan ang patingugon ang trumpet. Trumpet. Yeah. Maunang mga testimony. Sunod na testimony sa 2014, kaupat siya gikuha. Panahon sa kaadlaw. Pagkapunta ko dito sa langit, ipakita sa Ginoong adlaw, alas 4 na lang. Ang kaulugan sa adlaw ng alas 4 na lang, hapit na mabalik ang Ginoo. O mga pastor, hapit na sila makapahulay sa ilang buluhaton. Mga Kristohano, hapit na sila makapahulay. Kaya alas 4 na lang ang adlaw. Uya sunod gipakita sa Ginoo mga siyudad yang gitudlo. Human naman ko Teresa Mindanao dito gitudlo sa Ginoo dito sa Kabisayan. Kikan sa Cebu, Iloilo, Aklan ug sa Boracay. Nag-ingon ang Ginoo maoning mga lugar nga imong adtuan. Sulti ang mga tao papilion kung asa sila moadto. Papilion sila sa langit ug sa impyerno.
Pagkahuman, di pabalik ko sa Ginoo. Uya sunod, sa 2015, gikuha na po sa Ginoo. Sa bulan sa Abril, sa Petsa 5. Pag-abutan ko dito sa langit, kitudlo sa Ginoo ang mga evangelist magpawali sa tibuok kalimutan, nagturok ang ilang garbo, dili sila ma-appeal sa pag-rapture. O kadtong na mga utang, dili sila madala sa rapture. Ma-appeal sila pinungutay sa liog, hari na si Antichrist. Daghan ka ay wala na dala sa appeal tungod ng dili magbayad sa ilang mga utang. Uyang ipakita sa Ginoo kadtong madala sa rapture, puti kaayo ang iyang kasing-kasing. Tinuod nga nahigugma siya sa mga kalangwa, siya nahigugma sa mga butang sa kalibutan. May gugmaon siya maluluyon, maot nakaputi sa iyang kasing-kasing, maot madala sa rapture. Uyang ipabalik na po sa Ginoo ang iyang alam. Sunod na testimony sa 2016, ikuha na po sa Ginoo iyang alagad, panahon sa kadlaw. Pagkamunta ko dito sa langit, gitudlo sa Ginoo ang mga dakong lilihiyon. Nag-ingon ng Ginoo, imong nakita ang dakong panon, dakong lilihiyon. Nag-away sila sa kwarta, ayaw anak diya. Uyang ipakita, ikadua ipakita sa Ginoo mga diwatahan, di na sila maluwas, kundi sila mag-surrender sa Ginoo. Ikatulog ipakita niya ang gamay nga panon ng ingon ang Ginoo, diri ka sa gamay nga panon. Puti kaayo ang iyang kinabuhi. Gamay nga panon. Ang singsing nga labo piring sa tagong wala na ko nadala. Ang rilo nga giatag sa taga Canada nagpaampo, wala na ko nadala. Gipasabot ko sa Ginoo ang butang sa kalibutan, dili madala dito sa langit, mabilin sa kalibutan. Pagkahuman, gipabalik napud ko sa Ginoo. Sa 2017, gikuha na po sa Ginoo yang alagad. Gipakita sa Ginoo nga dunay pangitabo at dunay tira. O dunay linog, dunay ubang pang pangitabo sa kalibutan. Mautong ipabalik sa Ginoo yang alagad, mautong natuman naman ang tira. O katong linog. O dunapay uban nga pangitabo. Sunod nga testimony sa 2018, sa bulan sa Abril, sa Petsa 18. Gikuha na po sa Ginoo iyang alagad, pag-abutan ko dito sa langit, gipakita sa Ginoo ang iyang balay, human na. Sapaw-sapaw ang korona, nag-ingon ng Ginoo, ang kaulugan sa korona, mga kalag na dala sa tiilan sa Ginoo. Yes. Ang mga isog na mga tao nadala sa tiilan sa Ginoo. Mga rebelde nadala sa tiilan sa Ginoo, mga Muslim, o kadtong mga imay, o kadtong mga diwatahan, o kadtong mamumunok ng mga tao, mautong korona. Yes, Lord. Amen. Dili korona kadtong daan ang naluwas kung imong gidala sa imong simbahan. Kadtong korona, kadtong maupay pagdawat kang Ginoong Hesus. Mao nang atong korona. Grabing balay nga nindot kaayo o kadtong korona nagsapaw-sapaw. Uya, grabe mga bulak nag-aawit. Pariyo kadtong akong testimony kanina. Nag-awit ang mga bulak. Milyon na mga anghel sa Ginoo nagdaig sa Ginoo. Gidala ko sa Ginoo, gipakita ko sa mga balay. Dunay mga balay sa mga pastor na abri. Dunay mga balay sa missionary abri. Dunay mga balay sa evangelist abri. Dunay balay nga di abri. Ang kaulugan, way kalang iyang nadala sa tiilan sa Ginoo. Bisang isa, wala. Mautong dili abri ang iyang balay. O dunay balay nga
Giguba sa mga anghel sa Ginoo. Balay sa evangelist kung ingon anaon ang mga tao mga tumba, pero ang iyang balay giguba dito sa langit. Iyang ipakita ang iyang ngalan nga evangelist. Hallelujah. Giguba ang iyang balay. Grabe iyang gasa, pero nagturok ang iyang garbo. Kaya limang ka ng ingon anaon ang iyang kamot mga tumba ang mga tao. Huwag mabili. Pero ang iyang balay guba. Tungod kay mandaot siya sa ubang grupo. Iyang hukman ang uban simbahan nga sila lang ang maluwas. Maunang giguba ang iyang balay dito sa langit. Ang anghel nagtuba. Doon ang mga balay nga wanahuman. Kaya nag-undang nagwali sa kamatuoran. Nag-undang sila. Nag-mission. Nag-undang nangalanggat sa ginumao ng wanahuman ang ilang balay. Pagkahuman, iya kong giagbayan sa Ginoo. Di patunog ko sa karsada nga bulawan. Nag-ingon ang Ginoo, ang makatunog kining bulawan ang balaan. Di patunog ang iyang alagad sa bulawan. Pagkahuman, igidala na po ko sa imperno. Nakita sa Ginoo nga mahadlok ko, nag-ingon ng Ginoo, ayaw kahadlok kay na ako dere sa imong kiliran. Ikadua na ko kidala sa imperno. Pag-abot ako dito sa imperno, gikuha sa Ginoo ang kainit. Ang imperno nagbukal. Dili mo siga kung dili magbukal, imong makita ang mga ulo sa mga tao, dili masunog ang ilang buhok. Grabe mga tao nagtiyabaw. Nagsiniyag kitay ang mga tao. Samtang dito ko, ingon ko ani. Nagtanaw ko dito sa imperno, nag-ingon ang Ginoo. Imong nakita katong babae, imo ka ng mama nga diwatahan. Taas o buhok ang akong mama. Wako'y gibatid kaloy. Kadto pang Abril sa 2018 sa bulan sa pizza 18 sa Abril, nakita na ko ang akong mama kay namatay man ang akong mama sa gamay pa ko. Maunang wako'y igsuon. Akong papanganiwatahan tuwa sila dito sa imperno. Daghan kaya akong nailhan ng mga tao nga naa sa imperno. Doon ay pastor nga akong suod ni kaayo. Naa sa imperno. Gipakita sa Ginoong iyang sala kay nag-away, nagbulag sila sa iyang asawa. Naglain og babae, maotong iyang sala. Iyang makita man nato, maunang iyang sala. Tuwa siya karon sa imperno. Uya na ikadwa na ay pastor nga gwapo kayo nga pastor. Ang iyang sala, iyang gikulata ang iyang asawa. Grabing nakakilig tong iyang asawa. Kay gikulata man niya. Naglain siya babae nga pinakagwapa pa sa iyang asawa. Mautong iyang sala. Sige kural! Muam yun siya sa Ginoo, dili maminaw ang Ginoo. Grabing ulo! Dere sa iyang mga kapot o dere sa iyang ulo. Na African niyang ulo, dere sa iyang ulo. Grabe ang mga ulo dere sa iyang ulo. Sige gamyo! Matud pa niya, daghan man akong membro! Pila kalibo ang akong membro. Dili garantiya nga daghan ang iyang membro. Dili na pasayloon sa Ginoo. Pito ka buok ang mga yawa, sige katawa, nag-ingon ang mga yawa, na anang pastor nag-rebuke sa atoa. Kalipay sa mga yawa, katong pastor na imperno. Ikalipay sa mga yawa ang mga Kristohanon nga na imperno. Uya, sunod ipakita si Dato Labawan nga tribo dito pag umangkon sa akong asawa. Bago pa siya namatay. Iyang igsuon nga military tuwa namatay. Tuwa sa imperno. O kadong nangangingatuig dunay mga backrider na namatay akong nakita dito sa imperno.
ipakita sa Ginoo sa ang ilang sala nang na-impierno man siya. Uya, grabe ang mga tao dito sa impierno. Pariyo po ganina sa akong testimony. Doon ay babae nga tambok dato nga babae. Milyonarya nga babae. Di pangutana sa Ginoo anong naamang kadere sa impierno. Nag-ingon ang babae, dili man kumuhatag sa ikanapulo. Mauto naka-impierno sa iya. Grabe po na mga ulod, pariyo sa akong mga testimony kanina. Maugi po daghan kayong mga bata na sa impierno. Sunod kay sulti sa Ginoo. Sulti ang mga tao ang impierno na address ilalom sa iyo. Pagkahuman, ipagawas ko sa Ginoo. Maunang testimony. Katapusan akong testimony sa 2019 sa bulan sa January sa Pizza Dos, kikuha na po sa Ginoo ang iyang alagad, iyang espiritu. Gipakita sa Ginoo ang kalimutan doon ay moabot ka kusog na linog, nagliki ang iyong tagkikan sa Manila, paingon diri sa Mindanao. Doon ay mahulog na ito nga murag bato dito sa langit. Mauning andam. Yes, hallelujah. Andam lang. Uya, sunod ipakita sa Ginoo ang mga tao nagkalain-lain nga dami. Doon ay daghan kayong mga pastor ipakita sa Ginoo gilingla sa kwarta sa kalibutan. Mga Kristiyanan gilingya giilag sa mga yawa. Gidani sa butang sa kalibutan. Dili na sila makagawa sa moabot ang balaod. Naanay markabayot siya. Mauning gipakita sa Ginoo ang target ang mga pastor daniyon sa butang sa kalibutan. Hallelujah, Jesus. Maunang testimony. Dalay ko ng Diyos, mautong ipabalik sa Ginoo. Musulti ko sa inyo, Yes, hallelujah. ang bingi ang imong kinabuhi. Yes, amen. Mubalik ang Ginoo. Hallelujah. Hapit na ko pagpahulayon sa Ginoo. Jesus. Gitagalan na lang ko pila ka tuig. Gipakita sa Ginoo nga lugar dito ko. Niya pa po yun. Dito ko magpaabot sa pagbalik sa Ginoo. Nining kagabion, Praise God. imong nadungog ang testimony. Jesus, hallelujah. Mugbalik si Jesus. Kuhaon ang iya mga anak nga mantinuan. Maayong relasyon niya sa Ginoo. Ang Kristohanon nga dili mag-surrender sa iyang mga sala, mabilin sa pag-rapture. Paningkamot sa buluhaton sa Ginoo. Yes, amen. Akong balikon ang balay, paningkamuti ang balay nimo dito sa langit. Kung makadala kang kalag isang abot, isang korona nga giandam sa Ginoo. Sama sa inyong pastor Aderet, daghan mga kalag na dala sa silan sa Ginoo, sapaw-sapaw ang iyang korona dito sa langit. Katong invite ko sa pastor sa Assemblies of God dito sa Cebu, sa Bitil ang symbol sa ilang simbahan, daghan kay mga tao. Nag-ingon ka doon, nakawan ko wali, nag-ingon tong nurse, akong nakita, pastor, ang imong balay sa langit. Dito na po ko sa Bohol, sa Tugnaw, gi-invite ko sa taga-Amerika. Na April Mountain nila dito sa Tugnaw, nag-ingon ka tong taga-Amerika, pastor, akong nakita ang imong balay dito sa langit. Pag-ulin ako, Deres Mindanao, 5 ka mga misyonary, ila kong
gipaadto sa ila, nagsulti sila nga ilang nakita ang balay Diyos. Mao nang mangandam nako karon. Hallelujah. Kung kanus ako kuha sa Ginoo. Jesus. Siguro ba nga naa kay balay. Ayaw higugma ang butang sa kalibutan. Higugma ang kalap. Padulong sa kadautan. Higugma number 1, higugma ang Ginoo. Ang kahulugan sa unsa nato paghigugma ang Ginoo, limpyo kanunay ang atong kasing-kasing.